Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karon nga Domingo mauna ang ikaduha nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Unsa bay inyong gipangita? Mao kini ang pangutanan ni Jesus sa duha ka tinun-an ni Juan nga minunot kaniya. Si Jesus nangutana kanato karon, unsa bay atong gipangita? Diha sa atong inadlaw nga pagkinabuhi og pagpangalagad, gidapit kita ni Jesus sa pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon, unsa ang atong tumong og motibo sa atong pagsunod kaniya. Sulod nining Santos nga Eucharistia, atong hiusahon ang atong mga kagwalingong katuyuan ug ang mga intensyon nga anaa diha sa inyong TV screen. Ingon man ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ug ato kining ibayaw ngadto sa Amahan, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kita nagatigom sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kaninyo. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos na Misa, ato karon hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaloy, kaloy, kaloy.
unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom ug walay katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghugi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan, ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog haryoban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Natulog si Samuel didto sa santuaryo, sa dapit nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Sa wala pa mo kaadlawon, samtang nagsiga pa ang suga, mitawag ang Ginoo kang Samuel sa pag-ingon. Samuel, Samuel. Og mitubag siya, di ara ko. Og miadto siya kang ili, og miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Apan si ili miingon, wala ako magtawag, balik pagkatulog.
Busa miadto siya sa iyang lawak ug mihigda. Apan ang Ginoo mitawag pag-usab, Samuel, Samuel. Og si Samuel mibangon ug miadto kang Eli ug miingon, unsa may ikaalagad ko kanimo, sir? Apan miingon si Eli, wala ako magtawag kanimo, anak. Katulog pag-usab. Niining tungura, si Samuel wala pa makaila sa Ginoo, ug wala pa ipadayag kaniya ang pulong sa Ginoo. Ug ang Ginoo mitawag kang Samuel sa ikatulong higayon. Mibangon siya ug miadto kang Eli ug miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Unya, nakasabot si Eli nga ang Ginoo maoy nagtawag sa bata. Busa, giingnan niya si Samuel. Balik og higda, og kung tawgon ka pag-usab, tubaga siya. Sulti Ginoo, kay mamati ang imong sulugoon. Busa, mibalik paghigda si Samuel. Unya, mitungha og mibarog ang Ginoo nga nagtawag sama sa ubang higayon, Samuel, Samuel. Og si Samuel mitubag, sulti Ginoo, kay mamati ako kanimo. Midako si Samuel ug ang Ginoo nag-uban kaniya, ug walay nakawang sa tanan nga iyang gisulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagahulat ako sa Ginoo, ug nagpakaupo siya nga rikan ako, ug namati sa akong pagsangpit. Ug usa ka bagong awit iyang gibutang sa akong baa, usa ka himno ngadto sa atong Dios. Sakripisyo halad, wala ka pupuot. Apan mga dalunggan nga'y nablihan, alang sa pagsugot, imong gihatag kanako. Mga hinurot ug sunog, o mga halad, bayad sa sala, wala ka mangita.
basahon gibutan alang kanako ang pagbuhat sa imong kapuputon. O Diyos ko, maoy akong kalipay ug ang imong balaod aniya sulod sa akong kasing-kasing. Kisangyo ko ang imong katarong diha sa bagkang katawhan. Wala ko pungi ang akong mga ngapil, ingon sa imong hibawan, O Ginoo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Ang uban moingon, ang pagkaon alang man sa tiyan, ug ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod kana, apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tawo dili alang sa kalawayan, kundili alang sa Ginoo, ug ang Ginoo alang sa lawas. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo, ug siya magbanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Nasayod kamo nga ang inyong lawas bahin sa lawas ni Kristo. Mahimo ba di ay nga kuhaon ko ang usa ka bahin sa lawas sa usa ka babaeng dautan? Dili kini mahimo. Apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa espiritu. Busa, likayi ang pakighilawas. Ang ubang sala nga himuon sa tawo, walay kalabutan sa iyang lawas. Apan ang tawo nga makighilawas, makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo, ug nga nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili iya na kamo sa Dios. Kay mahal ang pagpalit niya kaninyo. Busa, gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa balino. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Mayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkasunod adlaw, didto nausab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Ug sa pagkakita niya kang Jesus nga milabay, miingon siya, anaa ang nating karnero sa Dios. Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini ug minunot sila kang Jesus. Milingi si Jesus ug sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila, unsa bay inyong gipangita? Sila mitubag, Rabay, nga sa ato pa magtutudlo. Hain ka man magpuyo. Ngari kamo ug tan-awan ninyo, mitubag siya. Busa mikuyog sila kaniya ug nakita nila ang iyang gipuy-an ug nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlawa, mga alas 4 kadto sa hapon. Usa ni adtong duha nga nakadungog kang Juan ug mikuyog kang Jesus, mao si Andres, nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon. Ug giingnan, nakaplagan namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Jesus. Si Jesus mituto kaniya ug miingon, ikaw si Simon nga anak ni Juan, apan sukad karon nganlan kag Kefas, nga sa ato pa Pedro. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Sa ethics or pamatasan or moralidad, ang mga mabuhat sa tao na siya'y duha ka grupo. Gi-categorize ni siya into two groups. Gitawag ni siya na human act and act of man. Human act or buhat sa tao, while ang act of man, gitawag na siya tawhanong buhat. Kung maingon tag human act, nagbuot pasabot niya na, those performed by a person who is acting knowingly, freely, and willfully. These actions are deliberate, intentional, and voluntary. Buot pasabot, ang tao conscious og iyahan na siyang gibuot na iyahang buhaton. Munang gitawag na siya buhat sa tao or human act. Ang act of man or tawhanong buhat, mo na siyang opposite sa human act. No? For example, no, ang kanang pagkatulog. No? Matulog man gyud, no? Igsuon ko ni Kristo. Buot pasabot, ang mga mabuhat sa tao could either be, kung ingon tag human act, adunay pamatasan. Kung ingon tag act of man, buot pasabot, walay pamatasan. No? Kunya, maingon tanong, ato ang kasagaran ingon, way batasan. Buot pasabot na maigsuon ko ni Kristo, if walay pamatasan, dili na nato ang ayang hisgutan. Kaya nga naman, unsa pa may hisgutan, wala na gani. And if maingon tag act of man, murag ma-reduce nato ang atoang humanity into animality. Kaya nga naman, maumana kasagaran mabuhat pud sa mga animals. Munang mag-focus sa nganhi sa human act or buhat sa tao, buot pasabot, mga naay adunay pamatasan. Kung naadunay pamatasan, ato apod ni siya makategorize into two groups na pud. Unsa man, maayong pamatasan o dili maayong pamatasan. No? Kung maingon tag dili maayong pamatasan, mo nang mahug sa immoralidad o sala. Kung maayong pamatasan, mo na siya maigsuon ko ni Kristo, makaingon gyud ta mao ning sakto na paggamit sa ato ang freedom. Ang dili maayong pamatasan, mao ni siya gitawag nato na misuse and abuse of freedom. No? For example, taga nato lain pang example, maigsuon ko ni Kristo,
ang kanang pagkatulog, ibalik nato ang pagkatulog. Ang pagkatulog per se, or siya rin ka na matulog magyuta, kay gikapoy ta, pariya sa mga iro, ug iring matulog, mao na siya kung buhaton na siya, gitawag nato na siya na act of man lang, tawhanong buhat, matulog man gyud ang tao, pahulay. Pero kung naay willful ug naa po siya voluntary, pwede na siya ato ang i-classified. Sakto na pagtulog or sobra or kulang na pagkatulog. Kung sobra or kulang na pagkatulog, sala na siya. Kung sakto ang pagkatulog, mo nang sakto na paggamit sa ato ang freedom. With this understanding, mga igsuon ko diha ni Kristo, ato ang masabtan ang ato ang second reading. No? Labi na sa pakighilawas. Kay ang pakighilawas, it's an act of man. Buhat man na, or ingon pa gitawag nato na, tawhanong buhat man na, kay kung dili na buhaton, mahurot ang tao. Pero, kung abusaran kini siya, o dili ni siya buhaton in the context of unsay plano o design sa Ginoo, mao nang gitawag nato na mahug na immoralidad. Mahug na sala. The abuse and misuse of freedom. Muna, sa ato ang mga pagbasa, maigsuon ko ni Kristo, giawhag kita na unta ang atong mga buhat mahimo unta na mga tawhanong buhat. But pasabot, as man, one act must be done out of freedom. Or as tao, ato ang buhaton, ato ang tanang buhaton out of freedom. Dili misuse, dili abuse of freedom, but the proper use of freedom. But pasabot, it must be done out of rationality, out of reason. Because ang reason is the innate grace of God given to us man. But pasabot, balik na po ta sa sulti ni San Pablo, dili unta ta madala sa ato ang mga desire lang, ato ang mga kagustuhan, kundi we should be led, our life should be lived and led by a life of grace. Grasya, mga igsuon ko diha ni Kristo. Dapat naay intention, naay intent. Sa ato ang first reading, si Samuel, nakabamati ra siya, pero niingon si Eli or si Eli, paminaw. Dili lang kay mamati, paminaw, naay intention. Because God is calling. Munang kita mga igsuon ko ni Kristo, no? Pahinumdom po nato mga Katoliko. Kanang ato ang pagsimba kada Domingo, unsa man na siya. Is it human act or act of man? Kay lagi madala-dala raman ta. Or naagid ba katay purpose and intention to grow in intimacy or mas maduol ug mas makailata sa Ginoo. Mao nang siguro daghang mga kabataan nato na dili ganahan mo simba. Kaya nga kita, nga ang pagtudlo, may man obligasyon. It is more than an obligation. It is a relationship or relasyon na siya na kita makapaduol o muduol ngadto sa Ginoo every Sunday. Mao na magampo o magsimba kita. And this also holds true, my dearly beloved in the Lord, with our desires. Dinhi sa ato ang ebanghelyo nang utana si Jesus. Unsa bay inyong gipangita? What are you desiring? Kita, makapangutana, gid baka ta kung unsay ato ang gipangita, what are we desiring? You parents, what are you desiring para sa inyong mga anak na makahuman sa ilang pag-eskwela? Then after that, unsa man? Na madato, then kung madato, after that, unsa man? No? Ultimately, kung ato agyo na siyang palawman, makaingon gyud ta na we desire grace. We desire na mahiusa o manginabuhi na naa ang Ginoo. That is why, more than mga igsoon ko ni Kristo, labi na sa ato ang mga tagsa-tagsa kapamilya, more than desiring about worldly and earthly things, na maugid ba na siya makapropel or makahatag og fuel sa ato ang mga actions, ato unta na i-purify ang ato ang desire. May we really desire na makapuyo ta sa grasya. May we truly desire na maduol ta sa Ginoo
para ang atuang mga actions dili malayo sa atuang kabubutor, being free, so that our freedom will never be abused and misused, but properly used. But pasabot according sa design sa atuang Ginoo. Then diha sa atuang ebanghelyo usab si Andres gipangita niya because nakita niya unsa ang tinuod o sakto na pagbuhat sa freedom iyang gipangita ang iyang igsuon. That is why we are also called, especially in our families, our communities. Hinaut-unta atong dadon ang atuang paningkamutan na makahimong witness ug matudluan ang atuang mga igsuon, atuang pamilya, unsaon paggamit sa freedom, unsaon ang pagpuyo nga naa sa grasya sa Ginoo. Hinaut-unta. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawog alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay og nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Mudangop kita sa Amahan, nga buot makigsuod kanatong iyang katawhan. Nagpadala sa iyang anak sa kalibutan, aron aduna kitay kapaingnan. Sa matag pag-ampo kita moingon, paminawa kami Ginoo. Nga ang mga pangulo sa atong simbahan, kanunay magahin og panahon, aron pagpakig-uban kang Kristo diha sa ilang personal nga pag-ampo, ug pakigsuod kaniya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Paminawa kami Ginoo. Nga tinguhaon unta kanunay sa mga opisyales sa atong gobyerno, ang pag-ila ug pakigsuod kang Kristo, aron magiyahan sila sa ilang pagpanerbisyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga monunot kita kang Kristo ug matinguha sa pagmugna og suod nga relasyon ngadto kaniya aron pinaagi sa iyang lamdag makita ta ang mga butang nga angay tagaan og bili. Sa atong kinabuhi mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nagpahilayo sa Ginoo tungod sa kawalay pagtuo makakita sa ilang panginahanglan sa Mesiyas ug maminaw sa iyang tawag ug imbitasyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos.
Magampo kita sa Ginoo. Nga makauban na si Kristo sa mga nangamatay didto sa balay sa iyang amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ayaw itugot Ginoo nga mubiya kami kanimo. Hinunua tagai kami sa igong grasya aron magpabilin nga makig-uban ug makigsuod kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo ang sakripisyo para sa iyong mga kamot, alang sa pagkain paghimaya sa iyang anak, alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay, kaysa matag sa ulog namo ni ining Eucharistia, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya, tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Oh
Santos gid ikaw o ginuang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, huban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Maria.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhay ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manawasag kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong pag-inig suunay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ikaw lang ang sakit.
Mangaampo kita. Hup nga kami Ginoo sa Espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat sa atong Mass Presider karon ni Reverend Father Romel Ray Milicio Rosil sa Mary's Little Children Community. Ug ngadto sa mga madre sa Daughters of Mary Escolapias Sisters sa ilang pagtugot nga dinhi sa ilang chapel himuon kining santos nga Eucharistia. Daghang salamat sisters sa inyong 100% nga suporta niining TV Mass. Kamo na ang choir ug kamo pagyud ang mga lektor. Salamat usab ni Teacher Maria sa iyang pagduyog nila ni sister sa pag-awit. Way puwas nga pasalamat sa padayon nga suporta sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors. Alang ni atong buot mamahimong kabahin ining linain nga pagpangalagad, anaa sa inyong screen ang among account name, account number, ingon man usab ang GCash number, alang sa inyong mga love offerings or mga hinabang. Usbon ko, daghan kayong salamat kaninyong tanan. Ang Dios mag-amping unta kanato sa atong padayon nga panaw nining tuig 2024. Amen. God bless us all. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaang kalinaw ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph
or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.